So, dili gayon ta magluya-luya, no? Atong ihatag ang pinakakusog, ug pinakahugyan nato nga pagdaig sa atong bihing Dios. Ug karon atong gamiton ang atong mga kamot as we sing ang kalipay na gibati. Ani ana o Diyos, ang kasing-kasing ko, malipayon nga mo daig kanimo. Kayang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko, walay butang nga ikatandi, bisan pa ang mga bahandi. Kayang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko, muday ko sa Ginoo. Kayang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko, muday ko sa Ginoo. Ani ana o Diyos, ang kasing-kasing ko, malipayon nga muday kanimo. Kayang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko, walay butang nga ikatandi, bisan pa ang mga bahandi. Kayang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko, muday ko sa Ginoo. Kayang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko, muday ko sa Ginoo. Way pagluban ang gugma mo, O Diyos. Ang imong saan, ang imong pulong tinud gayon. Way pagkabalhin, kanunay nagapabilin. Way pagluban ang gugma mo, O Diyos. Sukad pa sa sinugdanan, ikaw ragyod. Kan sa kahimayaan, ang imong pulong tinud gayon. Bisan pa sa kasalanan, among sala imong gibayran. Way paglubad ang gugma mo, O Diyos. Way paglubad ang gugma mo, O Diyos. Ang imong saan, ang imong pulong tinud gayon. Way pagkabalhin, kanunay nagapabilin. Way paglubad ang gugma mo, O Diyos. Way paglubad ang gugma mo, O Diyos. Way paglubad ang gugma mo, O Diyos. Hallelujah. Yes, Lord God. Wala gay paglubad ang imong gugma diri kanamo, Lord. Gikan pa sa sinugdanan, O Diyos. Wala gud minimo gipasagdan, Lord God. Hallelujah. Tanan dungog himaya, Lord, para lamang gayud kanimo, O Diyos. Tungog og himaya sa langit og sa yuta, ang tanan, O Diyos, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma nga wala
katapusan. O Dios, awiton ko ang gugma mo, dungog ug himaya, dungog ug himaya. Sa langit ug sa yuta ang tanan, o Dios, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma nga walay katapusan. O Dios, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Dios, mahigugmaon sa tanan. Takos kang daygonog, simbahon ug halaran. Ang tanan kong gugma, igatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, o Dios, kanimo lamang. Tungog ug himaya sa langit ug sa yuta ang talan, o Dios, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma nga walay katapusan. O Dios, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Dios, mahigugmaon sa tanan. Takos kang daygonog, simbahon ug halaran. Kay ang tanan kong gugma, igatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, o Dios, kanimo lamang. Ginoong Dios, Ginoong Dios, mahigugmaon sa tanan. Takos kang daygonog, simbahon ug halaran. Kay ang tanan kong gugma, igatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, o Dios, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, o Dios, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, o Dios, kanimo lamang. Hallelujah. Ikaw lamang gayudan ang tinugdan ning tanan, o Dios. Amo kang ginapasalamatan, Lord God. Amo kang ginadaig, o Dios. Tungod sa imong pagkabalaan, Lord God. Tungod sa imong pagkagamhanan, Lord. Hallelujah. Sumatag-adlaw, gusto ko nga kauban ka. Sumataglakaw sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Sumatag-adlaw, sumatag-adlaw, gusto ko nga kauban ka. Sumataglakaw sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Kay ikaw man kanunay gitinguha, ning akong dughan ikaw man, ang hangin nga giginhawa, ikaw ang
kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw man. Yes, Lord. Sa matag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Come on, church. Sa matag lakaw, Sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Kay ikaw man, kanunay gitinguha, ning akong dughan ikaw man, ang hangin nga giginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw man, kanunay gitinguha, ning akong dughan ikaw man, ang hangin nga giginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw man. Yes, Lord God. Ikaw lamang ang tanan, O Diyos. Ikaw ang among sinugdanan ug ang katapusan, Lord God. Walay amo nining among kinabuhi, Lord God, kundi kanimo lamang ang tanan, O Diyos. O nga amo kang ginapasalamatan, Lord God. Amo kang ginapasidunggan, O Diyos. Tungod sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi, Lord God. Tanan dungog ug himaya, Lord, para lamang kanimo, O Diyos. Hallelujah. Hamang lingkod kita. Before ta moadto sa atong offering, nalang ko'y ma-share nga pulo nga makita siya sa Marcos size 41 to 43. Naka-familiar mo to sa story about atong ipakaon ni Jesus ang 5,000 no. Nya kuan lang to about to sa 5 lang kapan og sa duha ka isda. No, grabe ang gi-remind ni sa Ginoo ato sa atong kasing-kasing no nga. Sa ato lang nga 5 nga pan og sa isda. Ang gusto sa Ginoo sa atong kasing-kasing kay mapariha atong bata gud nga lalaki nga naghatag atong 5 kapan nga naghatag siya nga walay pagduha-duga. Unya remind pud ang Ginoo ato nga story sa kuha kay sa tuwa pud nga magamay man ubad ako kini magapanalangin jud sa Ginoo kay tanan nga mahatag nato kinasing-kasing atong kasing-kasing matrain ba nga mohatag nga gugma kay dili naman na mohatag ta makita ba yan nato na labi na sa mga buluhaton nato sa simbahan. Muna po itong nahimo nga, ang katong 5 nga, labi kita kung maghalad ta, masking gamay lang or madako man. Dako kanig panalangin sa uban, labi na to sa ministry, sa itong mga children ministry, labi na sa mga kuan sa church na to. Muna grabe jud to reminder sa ato anong kay grabe yung panalangin ang Ginoo, gipanalinginan sa Ginoo atong 5 kapan og 2 ka isda. Muna ang offering, usa ka pamaagi sa pagsalig, sa pagpasalamat sa Dios. Kung maghatag kita uban sa malipayong kasing-kasing, ipakita nato nga nagsalig kita nga ang Dios mao ang atong tinuod nga provider. Muna nga kita nga milita unsay mabala ka mo to gamay ra man akong halad pero kana nga halad nga sama sa 5 kapan og 2 ka isda panalanginan dako sa Ginoo di ba napakaon niya ang 5,000 nga mga tawo ato mo nang kita ikaw di ka kanang magduduhag hatag masking gamay lang ba kay labi nag kanang wala koy magasuan na mo nang ang Ginoo naga-remind jud na nga story para sa ko kana kamo nga mo hatag ta nga kinasing-kasing pud no og dito lang bike nang dungog himaya di kaniya. Amen. Ug karon mo sa tong offering mga igsuon, sama siyang giingon, maghatag gayud kita sa tong buhing Dios nga adunay kalipay, adunay gugma sa tong kasing-kasing. Hallelujah. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo, muhatag
Matag sa kalipay diha sa Ginoo, daygon ta ang Dios mo saligtan niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Mag-pray ta. Lord, salamat sa lapi nga gibalik sa imong mga katawhan diha kanimo. Agi og pagpasalamat gyud sa imong walay kinutuban na kaayo nga gipakita sa matag usa ka namo. Pinaagi gyud sa pagtagbo sa among mga panginahanglanon sa adlaw. Pinagyud sa salapianon nga bahin. Panalangini ang mao nga salapi nga kini Ginoo magamit responsibly sa mga buluhaton ini nga iglesia. Ingon man panalangini ang imong mga katawhan, panalangini ang tanan ng mga tinubdan sa panalapi, Ginoo, trabaho, negosyo, tanan na mga paghago, paningkamot, imong panalanginan. Ako ang ginasalig, ginatugyan kanimo tanan. In Jesus' name I pray. Amen. Mayong gabi sa tanan. Before ta mo adto sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, adto ta sa ampo no, pagtuaw sa ato ang Ginoo diha sa mga pag-ampo o sa mga pagpasalamat kay sige ra tag pangayo sa Ginoo pero wala taga pasalamat no. So this time ato ang pasalamatan ang Ginoo and the same time ato ang pasalamatan ang Ginoo no. While pray ta, apilan po natog pagpasalamat ang Ginoo tungod kay sa kunang gikaingon sige ra ta og ampo, sige ra tag pangayo niya usahay kalimtan nato ang pagpasalamat sa Ginoo sa iyahang pabor nga gihimo sa atoa, no? Wala ka kabalo nga ang imong giampo gitubag na diay sa Ginoo. Lahi lang siguro sa imuhang dili lang siguro tukma gid kayo, insakto gid kayo, pero sa lain nga pamaagi gitubag sa Ginoo ang imong pag-ampo. So this time ato ang pasalamatan ang Ginoo sa iyang kaayo sa matag usa kanato. Pasalamati ang Ginoo diha sa imong kinabuhi and the same time idangop usab sa Ginoo ang imong mga lampuanan. Unya ang ato ang mga prayer request uban labi na sa ministry unya na siya. Pero karon ato ang mga lampuanan is ang imong gusto nga iampo diha sa Ginoo, ang imong mga pangayoon diha sa Ginoo. Either financial o maayong panglawas, no? Kaayuhan sa mga balatian o kaalam o kalipay, o kalinaw diya sa nahuna, o kadasig sa espirituhanon nga bahin, idangop na tanan sa Ginoo kay diya sa Ginoo wala may imposible, no? Nakita na siya sa tanan sa Ginoo o kaya na tubagon sa Ginoo. Basta kay ikaw kinasing-kasing nga mag-ampo nganha kaniya. So ang porma pasalamati una ang Ginoo and then idangop sa iyaha ang imong mga alampuanan. So let us bow down our heads and pray. Yes, Lord, dalaygon kagayon, intak na karon sa kagabion na nadungog nimo ang amuang mga ginaampo nga kanimo, nadungog nimo ang imong mga katawhan o nasayran nimo kung unsa gid ang ilaha Ginoo nga mga ginapangayo nga kanimo. Ako alam ang mga pag-ampo Ginoo nga ikaw gid magapatalingog sa mga pag-ampo namo, mga pag-ampo sa matag usa nga ikaw gid magatubag sa mga pag-ampo Ginoo as long as in line sa imong kabubuton sa imong plano Ginoo sa matag usa kanamo. Ako ang ginasalig ug ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Once again, mayong gabi sa tanan. No? Kumusta? Ug medyo ulan-ulan atong panahon, no? Dili kita magalangan diretso ta sa pagtuon o patalinghog sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo makita sa libro sa Buhat kapitulo 4 versikulo 31. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, human sila mag-ampo nauyog ang dapit nga ilang gitiguman og silang tanan napuno sa Espiritu Santo og sa walay kahadlok nagwali sa mensahe sa Dios. Ang Dios magapanalangin siyang pulong, magaampo ta dalay. Salamat Ginoo na ini nga imong pulong nga nabasa. I-bless kini Ginoo
ang kini Ginoo masabtan sa matag usa ka namo Ginoo uban sa pag-abli sa among salabutan kasing-kasing aron ang imong pulong adunay luna gyud diri sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Yatag usab ganhi kanako ang langitton og talagsaon nakaalam aron makahimo ko sa pagsaysay sa imong pulong. Ako ang ginasalig ginatugyan kanimong tanan. In Jesus' name I pray. Amen. The early church was not known primarily for its buildings or programs. It was known as a prayer church. Lahi karon kay ang mga kasimbahanan karon mas gitagaan og kining dako nga kabug-aton no pagtagad ang church building, ang programs sa church na sa pa na, munindot ang building, niya makahimo og mga nindot na mga programa. Pero sa unang mga iglesia, according sa tuang nga gibasa, kini sila wala gayod naghatag og dako nga gimbug-aton no sa ilahang church building o sa ilahang programa kundi naila kini sila ingon na mga mainampuon nga iglesia. No kay sa unang panahon, ang mga simbahan sa una enough na sa ilaha bitaw na diya sa ilalom sa mangga, makadayeg sila sa Ginoo, mag-atop og trapal, no? Sa unang mga panahon, samot na ning sa unang iglesia sa tuang gibasa, no? Ang ilahang gitagaan jud og gimbug-aton og pagtagad na ilagyod sila draa sa mainampuon nga iglesia. A powerful engine cannot run without fuel. Bisag unsa pa ka power ang imuhang sakyanan o unsa pa ka brand new kanang sakyanan kung wala na siya gasolina, walay krudo, dili gayud kana siya makapadagan ni anang sakyanana. Ingon usab ni ana ang pag-ampo. Ang pag-ampo maoy gasolina aron ma-empower ang iglesia, aron makalihok ang iglesia, aron mahimong powerful ang iglesia ug makabuhat according sa plano sa Ginoo. Ang gikinahanglan nato is ang pagka-mainampuon. Kay diha sa mga early churches, diha gid sila naghatag og pagtagad sa pag-ampo kay maoy nakapalig-on sa iglesia. Ha? Gusto lang nako nga ipasabot sa inyo unsa ang iglesia. Ang iglesia dili kining church building ha, basin og mao na inyong gituhan nga ang iglesia kay church building. Kundi ang iglesia mao ni siya ang group of believers, mga follower ni Jesus Christ, mga katawhan sa Ginoo mao ni ang gitawag og iglesia. So ang buot nako ipasabot diri unsaon nga ang iglesia mahimong lig-on. Meaning ang mga kinabuhi sa mga katawhan sa Ginoo unsaon aron mahimong lig-on. Dili kay unsaon sa pagpalig-on sa church building, kundi unsaon pagpalig-on sa church na mao ang katawhan sa Ginoo. Now ang ato mensahe ning kagabhiuna, magahisgot kita ning gitawag prayer that changes the church. Ang pag-ampo nga makausab o makabag-o sa iglesia. Sa ako nang gikaingon ha, katawhan siya sa Ginoo. Now, first, prayer unites believers. Unsang mahimo sa pag-ampo? Ang mahimo sa pag-ampo, kaya niya usahon ang mga magtotoo. No? Kaya niya usahon ang mga magtotoo. But pasabot, pwede nga mawala ang panagbingkil sa matag usa, dili pag sinabtanay, mga gitatawag nato na mga division dira sulod sa iglesia nga kung lantawon bitaw nato daghan og mga iglesia nga nagkabahin-bahin. Even sa early church, nakasinati sila mabitaw naglantog ay ang katawhan sa Ginoo diha sa Corinto. May tungod kung kinsa gyud ang ilahag yung dapat sundon. Si Jesus ba, si Apollo o si Paul ba? No? Naa sila'y panagbingkil, naa sila'y panagbahin-bahin. So dili gayud na siya malikayan hangtod karon ng mga panahon na nga naay mga kasimbahanan nga adunay pagkabahin-bahin. No, naay mga division. Mao bitaw tong na-share nako diri sa una nga naay simbahan nga dako-dako sa nga simbahan diri sa may bangkal nga
Tungod ani kanang dunay pagkabahin-bahin, adunay grupo sa mga katawhan sa Ginoo sa mao nga iglesia nga ni Siak no, ni Siak unya sa unahang jutay nagtukod og simbahan. So duha na ilang simbahan, no? Tungod sa pagkabahin-bahin, wala magkasinabot, siguro ang uban kay lahi ilang gusto, labi na kung ang loyalty kay wala nabitaw sa Ginoo, naa sa tao. Diha na gyud magkasiak-siak gyud. Kay kinsa ang mukuyog ni pastor, kinsa ang mukuyog ni deacon, di ba? Kay labi na kung naay mga katawhan sa Ginoo nga kanang hilig bitaw og apil-apil sa imbis Eric mo reconcile, dungagan ang problema, kainit sa problema, ang kalayo nga nagapanghitabo, mo nang magkasiak-siak gyud. Walay panagsanabtanay. Og ang aron malikayan ang mao nga pagkabahin-bahin kinahanglan nga magmainampuon ang iglesia. Kay ang iglesia nga mainampuon kaya niya usahon ang mga magtotoo. Prayer brings hearts together. No? Nganong adunay pagkabahin-bahin? Tungod kay lahi ang gusto sa kasing-kasing sa mga magtotoo kung walay mga pag-ampo. Naay isa ka goal pero ang isa kay lahi ang gusto. Nya kun medyo naay say taas nga authority diha sa sulod, ug ang iyang tingog kay importante sa kaubanan pod sa pipila ka makaubanan, diha na mahitabo ang dili pagka sinabtanay unya mo resulta na sa division tungod kay lahi ang ilang gusto. Naay pangutana kung aduna daw usa ka plano ug usa ka dapat desisyonan. According pa sa usa ka pastor nga akong nadungog, ha? Kung ang mao nga desisyonan kay naay wala muuyon bisan usa, dili but pasabot nga majority tingog na siya sa Ginoo. Mo'y ingon niya. For example, 100 mo kabuok, namoy gidesisyonan nga dapat uyunan, tapos naay nag-disagree, butang nato napulo. Ang 90 kabuok kay nag-agree nga dapat mo na may tabo pero naay napulo. Kung sa Senado siya o sa Kongreso, mudaog itong 90 kay majority man. Pero sa iglesia o sa ministry, dili inana. Kay dapat, ang will sa Ginoo, 100% muuyon ang tanan. Pero kung naay isa, duha, tulo, upat, or pulo out of 100, nga dili gani mag-agree, buot pa sa buot, wala pa na klaro kung maubagid na ang tingog sa Ginoo. That is why, kinahanglan nga mag-ampo kay para magkausa ang kasing-kasing sa katawhan sa Ginoo. Na kung unsa ang gidesire sa imong unsa ang gidesire nimo, maupod ang gidesire sa imong tapat. Maupod ang gidesire sa imong atubangan, ang gidesire sa imong likod. Maupod ang iyahang naa sa iyang heart. Kay kung lahi ang heart ni Desiree, na lahi pod ang naa sa heart pod ni but pasabot, wala pa maklaro nila kung unsa gyud ang will sa Ginoo nga dapat nilang uyunan. So mao na buot pasabot nako na kinahanglan aron mausa ang ang atong kasing-kasing tanan, kinahanglan nato ang pagkamainampuon diha sa Ginoo. Prayer strengthens fellowship. Para malikayan ang panagbingkil, panag-away, bahin-bahin diha sa iglesia, kinahanglan nga magmainampuon ang iglesia kay para adunay fellowship. Kay ang iglesia nga samok kay ang iglesia nga samok, buot pasabot ana, walay fellowship. O kay walay fellowship, kulang og mga pag-ampo. Kay ang pag-ampo, makapalig-on man sa fellowship sa matag usa. Magkahiusa ba? Dunay fellowship. Walay panag-away, walay panagbingkil. Pasalamat ko sa Ginoo kay kita diri lahi sa uban nga akong nasinatian na iglesia. Na sa ubang church, kay naggikan man jud ko sa bukid. Naginay panagbingkil sulod sa simbahan. No, kung dili si pastor ang ilang kalaban, ang ilang pong kauban mga kalaban nila. No. Ang isa muhawa kay tungod sa iyang kauban sa church. Unya ang isa pod muhawa kay tungod ni pastor. Nya kung daghan ang against kay pastor, petisyonan na nila dito. Magsulat na sila, pirmahan sa katong di mo uyon. Put pasabot majority wala na pastor, tanggal na pastor. No? O kung dili man si pastor ang problema, o ang iyang igsuon may problema niya, kung sila doon ay problema, niyang isa kay di man mobalhin, siya may mobalhin sa laing simbahan. Pag mawa na to, siya na po ibalik. Kay nawa naman tong kontra niya. Which is, mao ni siya ang sakit sa iglesia na makuha nato
kung ang iglesia dili magmainampuon diha sa Ginoo. Kay wala may fellowship, wala may panaghiusa. In Acts chapter 1 verse 14 sa atong gibasa ganina mao ba ta? Lahi. Acts chapter 1 verse 14. Nagtigom kanunay aron magampo uban usab kanila ang mga babae ug si Maria nga inahan ni Jesus ug ang iyang mga igsuong lalaki. So even diya sa pagsugod sa early church diya sa Acts, aduna na sila'y panagtigom ug wala sila'y laing gihimo. Magampo uban sa ilaha ang mga babae, si Maria, unya ang mga igsuong lalaki ni Jesus Christ. So pag-ampo ang ilang gisgutan, wala diha nagkaunay, wala diha basta kay pag-ampo ang ilang gihimo, no? Nag-ampo sila nganuman para malig-on ang ilahang panaghiusa, no? Aduna sila'y lig-on nga fellowship. Ikaduha, prayer empowers ministry. Kung mingon tag-empower, but pasabot ana, gikan sa ordinary ngadto sa extraordinary. Kung ang usa ka superhero, for example, kinsa man superhero si Superman, pag wala pa siya power, ordinary pa siya, medyo katong iyang pagkatao niya, mao lang po to iyang makaya. Katong makaya sa iyang tawhanon nga kusog. Pero sa diha nga na-empower siya, sa katong gahom nga maghimo sa iyaha nga Superman, makabaton sa og extraordinary power. So the same po na sa ministry. Kung ang ministry wala nagmainampuon, but pasabot huyang, walay kusog. Nag-exist ang church na wala siya'y kusog, wala siya'y power, no? Nag-exist siya, pero kulang siya kusog. Mao na nga pag-abot sa mga pagsulay, posible maapektuhan siya, posible gayod na matayog siya tungod kay ordinary lang man siya. Normal lang ang iyahang nga kakayahan. Pero kung ang mao nga church mahimong mainampuon, ma-empower siya. Okay, kung ma-empower na siya, makabaton na siya og extraordinary power. Nga inig abot sa mga pagsulay, dili na siya basta-basta mapukan o matumba. Kung ang katawhan sa Ginoo kay nagkahiusa diya sa pag-ampo sa Ginoo, sa may tabo sa ministry, ma-empower ang ministry. Because ministry without prayer becomes human effort. No? Kung ang iglesia wala na gani magmainampuon sa Ginoo, mahimo na lang nga ang mga paglihok o pagpamuhat sa iglesia, iya na lang sa tao. Na posible nag-sustain ang ministry tungod lang sa tao. Pero wala na diha ang gahom sa Ginoo. Kumbaga, in other words, murag silent na ang Ginoo or mas worse, mitalikod na ang Ginoo sa imuha o sa mao nga iglesia. No? Like ni Saulo. Si Haring Saul, Saulo ba na siya? Sa Bisaya? O Saul. No? Si Haring Saul, sa diha nga pili siya sa Ginoo, nahimo siyang powerful ato nga time. Kumbaga, na-empower siya. Kay gipili man siya sa Ginoo. Gilead niya ang Israel, usa siya ka banggiitan nga hari kaysa man ang first king of Israel. So, kuyaw kayo siya, grabe siya ka-powerful, empower gid siya. Kanang iyang pagkahari niya kay gikadlukan gid si Saul sa unang panahon sa iyang pagkahari. Apan sa diha nga nagdisobey siya sa Ginoo, hinay-hinay nga gibiyaan siya sa Ginoo. Pagbiya sa Ginoo sa iyaha, nipuli ang daotang espiritu nga nagasamok sa iyaha. Nga mao toy reason nganong gipatawag niya si David para tugtugan siya sa panahon nga samukon siya sa daotang espiritu. So nahimo na nga ang iyahang gingharian nga nabutang sa makuyaw nga sitwasyon, daghana og mga kontra hangtod nga si Saul bisan si King David iyan ang gidudahan nga ilugon sa iya ang iyang gingharian, hinungdan nga gipangita niya aron patyon si King David. Mao tong si King David o si David that time magtago-tago siya sa mga langob
Kay nganuman nagtinguha man sa pagpatay ang hari sa iyaha kay nahadlok nga kuhaon sa iyaha ang iyang gingharian. Anong nahitabo man to? Nga murag nahimong powerless o nahimong huyang ang mao nga king, it is because kay nag-disobey siya sa Ginoo o hinay-hinay nga gibiyaan siya sa Ginoo. Pwede na sa church na ang church sa makausa, empower sa balaang espiritu, and then paglabay sa panahon, nahimong dry ang iglesia. Murag wala murag wala na power, murag patay na nga iglesia. Basin there is something nga problema dira, and one of the reason is sins. Ang sala, manandili mag-grow ang iglesia. Sala. So, ang gihimo, o ang himuon dapat, para ma-empower pagbalik is ang pagka-mainampuon diya sa Ginoo. Kaya ang pagka-mainampuon mag-empower sa ministry. Prayer invites God's power. So, mo nang kinahanglan mag-ampo ta sa Ginoo, kaya ang pag-ampo naga-imbita siya sa gahom sa Ginoo. A sailboat may be perfectly built, but without wind, it cannot move. Kaya bitong, sailboat, sakayan, nga nagsalig siya sa hangin. Kaya bitong naay, tawag na ganing naay mga flag, may tawag siguro na maoy paliron sa hangin, para dalahon siya. Kung wala daw hangin ang mao nga salbot, mahimong dili siya makaabante. Ingon usab niya na ang pag-ampo. Ang pag-ampo mag-imbita sa balaang espiritu sa Ginoo. Para adunay movement nga may tabo, para mulihok, para muabante, para makamove, kinahanglan nimo ang balaang espiritu sa Ginoo o ang espiritu sa Ginoo o makuha lang nimo kini siya pinaagi sa mga pag-ampo. Katapusan, prayer advances the gospel. Unsa daw ang pag-ampo? Ang pag-ampo mag-advance siya sa ebanghelyo. Prayer opens doors for ministry. Mabito nang una musulod sa lugar, for example, mag-ministry kinahanglan iampo usa. O kun, for example, himo ta kanang ato ang feeding ministry, gina-pray nato before ta nag-open diha. Pag ingon nga naay opportunity, gina-pray nato sa prayer meeting nato. Ano man? Tungod kay mas maayo na nga wala pa kagasugod, naglihok na ang balaang espiritu sa Ginoo sa mao nga lugar. O kung mag-evangelism ta, kung asa ang lugar kinahanglan iampo. For example, dito ta sa Bunawan. Tamingon ta nga, Bunawan ta karon Domingo. So prayer meeting, yan po na siya nga moadto ta sa prayer meeting kay para mga tao sa mao nga evangelism kay para ang maong mga tao diyan dapita una pa ka makaabot sa mao nga lugar, naglihok na ang Ginoo sa ilang mga kinabuhi. Aron inigwali nimo o inig-share nimo sa word sa Ginoo, abli na ang ilang kasing-kasing. Di sila makalitan tungod kay naguna naman sa paglihok ang Ginoo sa ilahang mga kinabuhi. Kay kung moderitso ka og abante, walay ampo-ampo posible nga basig batuon ka dito inigabot, no? Batuon ka o kaya yaga-yagaan ka dito tamayon ka dito o kaya insultuhon ka dito di ba? O na kinahanglan iampo nimo kay aron kini mga tawhana nga siguro kay manginsultuhay o kaya kining hilig debate o kaya manakit gyud, at least trabahoon sa Ginoo ang ilang mga kinabuhi. Aron nig-abot nimo dito dawaton kanila. Ug dili kanila batuon, dili ka pakaulawan, dili ka insultuhon, kundi maminaw na noon sila sa imo. So muna ang purpose nganong kinahanglan mag-ampo ka panahon nga gusto ka o kalihukan diha sa gawas o sa bisan asa nga kalihukan nga ang Ginoo mao'y una nga mulihok sa mao nga kalihukan. Una pa kamo muhimo sa imong gusto buhaton. Prayer prepares hearts to receive the gospel. So muna ang gingon. Kung magsangyaw ka, kung nag-pray na kadaan, inagsangyaw nimo, may posibilidad nga mudawat siya sa imo. Nga naman, i-prepare naman sa Ginoo yang kasing-kasing. Na imbis insultuhon ka ana, imbis binuangan ka ana, maminaw na siya ug willing siya mudawat sa imong pulong o sa pulong sa Ginoo nga imong i-share sa iya kay nag-pray man ka ahead of time. Wala pa lang ka ni adto anang balaya,
Nag-pray na ka. For example, silingan nimo or nakay target na balay, nga gusto nimo sang iyawan, i-pray na nimo daan sa imong balay. O kung nakay target siguro sa sunod semana na lang. Kung mahimo adlaw-adlaw nimo nag-pray. Adlaw-adlaw nimo pray sa imong balay para inig-abot nimo, inig-adto nimo next week. Lukmay na ang kasing-kasing niya. Kay gitrabaho naman sa Ginoo kay giampo man nimo siya. Di ba? Marag katong na share ba nako sa inyo ha? Na may magtiayon nga pastor. Niya yang asawa kay jogging sila diri sa may kung ako masayop sa may Tagum area. No? Unya naa sila simbahan, yang ilang simbahan kay gamay. Unya niabot na ang time nga human na ang ilang kontrata ba kay renter lang sila. So nag-desire sila nga makabaton sila og area dako nga lugar nga para maka-ministry sila or mabalhin ang church o gina-pray nila sa Ginoo na kanang ila nagyod gadi na sila magrenta. So samtang ga-jogging sila, may nagian sila nga dako nga lote nga naay gate, naay balay. Dako ang balay, no? Dako ang lote. Pero abandonado. Walay tao. Walay tao nga nagpuyo sa mga balay. Dako siya nga balay. Unya gated ang balay. So, nihulong nga magtiayon ug nag-pray sila sa Ginoo ug naglantaw sila sa balay, sa kini ka atong rintahan no. Kay dako gyud kaayo. Gated pag yun. So naghunong sila and nag-pray sila bahin sa mao nga luna, sa balay ug sa mao nga lute. Nga ihatag sa Ginoo sa ilaha. Rent, mahimo bang mag-rent sila or mailag yun kanang ihatag sila, i-donate sa ilaha. So sige sila jogging, tagabuntag, pray gid sila anang lugara. Ga-pray sila. Jogging sila, hunong sila ng balaya, mag-pray na pud sila, diretso na pud, kaugma na pud for 3 months. And then pagka 3 months, gi-approach nila ang kinsa katong caretaker sa mga balay. Kung parintahan ba. So pag ingon nga, ay, dili man siya parintahan kay private man siya, sir. Nagpaila sa unsaon na nimo? Ninyo ay amo untang kuan kanang simbahan namo ba kay kuan na mo gud may pawaon na mi sa bala o sa area nga among girintahan. So ingon sa mo ba? Kamo na lang istorya siguro sa tag-iya sir kay kuan man tag-iya ni kining insik mo gud ni siya kunta ka lang siya. Ni adto sa opisina nila. So tagaan o calling card niya gi-contact at paadto sa opisina and then nagstoryahan na dito about sa kuan. And then ang tag-iya di ay nga insik kay Kristohanon. Unya, nadiskubrihan na gi-share nila ang ilang kahimtang unsa kalisod magrinta ana-ana. So unsa nahitabo? Sa lakto na pagkastorya, miuyon ang mao nga incheck nga iyahang i-donate ang dako nga lote ug ang building para lang gyud sa ministry. Can you imagine? Ang dating nga renter nga naglisod og bayad og monthly nakabaton og usa ka dako nga lote, gated plus balay nga dako nga pwede himuong simbahan. Unya Daplig Highway. Gidonate siya sa Inchik kay ang Inchik Kristohanon di ay ug naa siya gugma sa ministry ug sa mission. So mo tong gihatag. So grabe ang ilang pasalamat sa Ginoo kay gitubag sa Ginoo ang ilang mga pag-ampo for 3 months. No? Before nila gi-approach ang tag-iya, gi-pray nila matag jogging ang mao nga lugar. Inungdan nga gitubag sa Ginoo ang mga pag-ampo nila nga unta rentahan lang unta gid nila. Pero gihatag sa ilaha sa Ginoo. Pinagi sa paghikap sa mga kasing-kasing sa mga tag-iya. Now, agi conclusion, before the eye, ang Colossians chapter 4 verse 3 nag-ingon, pag-ampo usab kamo alang kanamo aron ang Dios maghatag kanamo kahigayunan sa pagsangyaw sa iyang mensahe o sa pagpadayag sa tinago ni Kristo kay mao kini ang hinungdan nga nabilanggo ako. Usa kini ka hangyo ni Paul nga iampo sila nga magpadayon sila sa ministry nga gisangon sa Ginoo sa ilaha. No, ilabi na tong sitwasyon nga nabilanggo siya. So kini siya usa ka hagit usab kanato ingon ng mga Kristohanon nga magpadayon kita diha sa pag-ampo. So agi conclusion matud pa, a praying church is a powerful church. When believers gather in prayer, God works in extraordinary ways. Timan-an gid nato na siya. Kung ang usa ka simbahan mahimong mainampuon, mahimong powerful ang mao nga simbahan.
Kung magtigom daw ang mga Kristohanon, ang Ginoo magalihok siya, no? So kinahanglan as a church, we should commit to daily prayer and also family prayer and also prayer for revival and prayer for the salvation of souls. Now, closing pangunahuna. The greatest thing that can happen in a prayer or in a prayer meeting is not that we hear from one another, but that we hear from God. Mao na siyang mahitabo when we pray together. So, kay naghisgot man ta about prayer, so this time, ato ang i-pray sa Ginoo ang atong mga alampuanan. Labi na ang ato ang unang-una, ato ang Sunday worship, ato ang i-pray sa Ginoo, ang ato ang buluhaton karong Domingo, atong panimbahon, pray nato ang matag usa, gikan sa kabataan, young people, mga hamtong, pray nato ang worship team, no? Nga gamiton sila sa Ginoo. And second, i-pray nato ang ato ang feeding ministry diha sa may mahayahay, no? Pray nato ang pagpanglihok sa Ginoo. Disiri, pakiingon sa imong amiga dito na karong Sunday, balik ta dito sa ilaha. So, pray nato nga ang Ginoo magalihok sa mga kinabuhi di lang sa mga kabataan, kundi bisan na sa mga ginikanan sa mga bata diha sa mahayahay. Nga ngadto makasabot sila sa pulong sa Ginoo and makailagid sila sa Ginoo silang kinabuhi. And then i-pray nato ikatulo, i-pray nato atong umabot na church anniversary and Thanksgiving. Kung nasa atong i-pray ang ato ang mga gastusanan ana. Ha? Ug atong plano kung unsaon nato ano. Ha? Diri ba nga o dito ba sa laing venue. So ato anang i-pray sa Ginoo kay dako man na siya nga hiskutanan o dako pod nga dako pod na siya nga buluhaton. So ato na i-pray sa Ginoo. And then i-pray nato sa Ginoo. By the way, meeting nato first Sunday of August, no? Mag-meeting ta, may kalabutan sa atong church anniversary and Thanksgiving, then i-appeal nato ato ang Christmas party. Then ikaupat, atong i-pray sa Ginoo is ang ato ang mga kaigsuunan nga naa sa kaluyahon. Yan po nato sa Ginoo na ang Ginoo magalihok sila kinabuhi nga madaog nila ang kaluya, no? And then kalima, ato ang psych, no? Ato ang desire, no? Nga marehistro ta, nga tabangan ta sa Ginoo, no? Ako nang giilisan og pangalan kay para di ta magunahuna ba. Nya pa-print na lang tag pangalan ba, bahalag kuan, wa pa na rehistro. No, i-print na lang nato para masangit na tudog mailisan ang pangalan nato diya sa gawas. So kana ra siguro atong iampo sa Ginoo, no? Kay human naman ta sa mga personal prayer request ganina. So, kana na po itong iampo. Ihangyon ako ang tanan sa pagtindog. And let us bow down our heads and pray. Yes, Lord, dalay kong Ginoo ni taknaan sa kagabion. Salamat Ginoo sa imong pag-uban kanamo sukat kaganina ug hangtod karon. Salamat sa imong mensahe Ginoo nga naga-remind kanamo may tungod sa pagkamay ng puon nga kanimo Ginoo ingon nga iglesia. Ingon man Ginoo, salamat kay nasayod ko Ginoo nga kaya nimo tubagon ang among mapag-ampo ug kay diha kanimo wala may imposible ang tanan Ginoo as long as mo in line sa imong kabubuton. Ako alamang prayer Ginoo na ikaw magatabang ug patalinghok sa mapag-ampo sa mga katawhan Ginoo na ikaw gid Ginoo magalihok niini ug materialize sa tanan Ginoo as long as kini uyon gyud sa imong plano ug sa imong kabubuton kay ikaw mang nasayod kung unsay labing makaayo nga ni kanamo Ginoo. Sa among pagpamauli karon, ubanan nimo kami, tabunan nimo kami sa imong hamili nga dugo hangtod na sa amuang pagpangatulog ug pamahulay aron walay bisan unsa na mga dautan o katalagman na makapasipala Ginoo panahon sa pagpamahulay. Ako ang ginasalig ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Hinaot ang gugma sa atong Ginoo Kristo, ang kalinaw ug ang pakig-ambit makig-uban kanato hangtod sa walay katapusan. Amen. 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 Mayong gabi sa tanan.